Ado in my life minsa kanhan nga adunay duha ka pares nga kambal for today's video mga inahan nagsabaw day kog tilapia day mga inahan butang nga giprito nako ang duha ka buok mga tilapia mga inahan kay mahal man kay isda duha ra to makaya nya akong gi pahiwa-hiwa og gagmay nya akong gisabawan og kamunggay mga inahan o pag kumakaon mo na mong trabaho mga inahan nya pagkaudto akong bana pasagdan ako dugay siya mulakaw mga inahan kay aron makapahuway pud siya nya samok-samok po siyang anak kay ginatarong mo niya mga break mga inahan nya nagsabaw na po kog isda gyapon na mga inahan tulay nya ibutanan na kog alugbati nya naami sa gawas mga inahan kay patigyong inita nya tatad humagpaniud to mga inahan o patulogon na pud nako ni sila mga laki o akong mga bayi mga inahan kay aron dili magmaoy-maoy sa gabi mga sa hapon mga inahan ba kay lain na ba ni sa basaway mga tulog nya kani nga na ilang porma mga inahan katugon na na pero dili na sadya matulog kay walay hapin nang nagpalayo na sila sa mua kay gusto sila magdigid duha pero inga na ilang dagway luya na katugon na ginas na mga inahan nya akong bana day mga inahan gikalbuhan na gid nako kay na maas na gikay dagway sa iyang buhok pagkahapon mga inahan mo na pud ni kusog na kay ni siya mobaktas kusog na siya kay mo uban-uban sa kong mga inahan ang mga magulang nagpabili na siya abti kayo pagkita ganin niya nga padulong nako sa gate na bitbit pitaka abti kay mo naglakaw siya biyaan pa kunya niya mo ni musudan sa panyapon mga inahan kay reklamo naman sila mga inahan kay sige ra daw mi og sabaw buntag udto sabaw niya ugalan daw sa hapon mga inahan niya mura ni pansit man daw ilang gusto di lutuan tog pansit niya mura gyud na barato ra gyud ng manok akong gipat mga inan 50 lang na gid na siya og ganang pansit 30 o di ba nanay sudan sa panihapon lami na gyapon na ilang kaon na mga inan so pag human na nagluto nako mga inahan kanang kuraw-kuraw nako pag human ako luto ang mga nani hapon na dayon miss so mga unta ninyo mga inahan o nya kay napaman mi sabaw gani ang udto mga inahan amo na lang pong gipares so mura ta mga inahan salamat sa pagtanaw.